kuan lagi sa sunog ilang kayo. Ilagyo pa panubagon. Lagi. Bawal ano nga. Sunog. Bawal gyud ang daob-daob gyud po ron kay init kayo. Ito ang bumbero dito guys. Oh. Angko na. Wagid eh. Wagid. Bisan pa og nay nakakita nga silingan ani nga may nagduslit. Muadto gito dito mingon nga ay gyud mogsaba taon ha. Nga ako'y nagduslit. Guys, diri guys nahuman na diri. Part. Nahuman na diri. Dinhi gyud pita siguro nagsugod ang kayo. Kay mas nauna man siya kahuman diri. Kay dito sa pikas nagsiga pa man. Hindi ato ta ha. Ato ta guys ha. Hello guys. Diri na lang ang nagsiga pita guys. Pero naa mo biro at unahan. Naas Kapitan Junjun guys oh. Yang gisubay ang dapit nga nagsiga. Nya kuyog niya ang ato PNP Sagbayan. Yunanin nila ka-alert diri guys. Dito. Ya, tapo dito mo sa PNP guys. Oh. Mao na lang niya nagsiga.